Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kining yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abay no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mga higala, adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 3 na kini mga higala sa bulan sa Abril, Mayo, dili Abril mga higala, Mayo, no? O ganang sugod na mga higala nga atong mga katikisem, no? Doon na tayo mga kabataan, gani ana naghinay-hinay na og kini gitawag nato og apil sa ato mga kalihukan. Ato din po nga awhagon ng mga katekista ha. No, salamat kayo ha. Pasalamatan nato mga katekista nato no nga o kanang gitawag nato naningkamot gyud mga higala nga ato gyud nga matudloan ang mga bata. Kumusta na mo tanan mga katekista ha? O ang mga mga ginikanan nga mga naningkamot pod pagdala sa ilahang mga anak sa simbahan no kay katekism lagi nata. No mo gitawag natong Summer Catechism, no? No? Salamat kayo ha, mga kabaranggayan, ang ato ang mga chapel leaders, ang ato ang mga kanang kaigsuunan nga mga katekistas, mga nagsolicit og snacks para sa mga bata o para sa ato ang mga katekists, no? Of course, kapadayon po ta mahigala sa atong pagpangandam sa amo kamo diri sa kinig ayungon nangandam pod may mahigala duble ning among gipangandaman dinhi pagka Mayo 15 nangandam mi para sa piyesta dayon pagka Mayo 30 nangandam pod mi para sa amo ang kining katekism culmination nato no sige ra wala na problema no ang maayong ang importante nga may gitag lawas no napadayon nagikita sa ato ang mga pagpangalagad okay no no padayon ta ato day katimbayaon og maayong mudto ang atong tanahurong obispo Bishop Julito B. Cortez ang atong station manager si Father Rama Ata ang ato apod nga mga kaparian lukop Kabisayan ug Mindanao of course ang akong mga classmates si ginawala mga gala no kung mga classmates, si Father Obing Masyon din na sa isla, si Father Dami Hirames diri sa may Himalalod, o yung manusab si Father Tonton Arnaiz diri sa may kining Batinggil. Of course, ang iyang kauban din na si Father Dudes, no? Father Dudes, Father Dudong Ruiz. No? Kumusta na pa rings, no? Nga ko ang mga amigala, nga mga kaparian, mga higala. No? Of course, ato po ang mga igsuon nga kaparian at mga classmate ako din sa Cebu, Father Joey Belsinya, si Father Joseph Anore, si Father Rosdel Noel, si Father One Rosaruso, si Padre Glenn Banson, Joseph Anore, si Father Peter Nisisario, Omen Mahusay, Belton Medida, si Monsignor Tingting Angkahas, no? Ang tanan gyud mga higala Mario Atienza of course no. Tanan gyud natong mga kaigsuonan mga higala Milton Medida no. Kumusta no? Ato pod nga mga classmate dito sa May Maasin, si Father Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa no ang usa Dudong ang usa Papa no duha ni sila Dudong ug si Papa no nahala no may mudto na kanatong tanan mga higala ada kita sa atong Saint of the Day no May 2 no May 2 ang ato ang karon ay kuan dili na May 2 mga higala May 3 no May 3 no ang ato ang karon nga santo walay lain kung dili ang duruha gyud ka mga apostoles mga higala no si Saint Philip o si Saint James the Lesser. Ayan, no? Kini silang duha mga higala, mga kuang gini. Mga original, no? The original gini sila mga higala nga mga gitawag nato sa in English og mga followers of Jesus, mga apostoles gini sila, no? So karong adlaw mga higala atong gihinumduman ang ato ang sila si San Felipe o si San Tiago Minor, no? Di ta malimot mga higala kanang Philippines taken ba na sa word nga Philip. No? Philippines, Philip. Sa ato pa sa pangalan nato daan mga higala duna nay kalakip nga santos, no? Duna nay kalakip nga santos Philippines o Saint James gani sa tanay ang ilahang patron dili si Saint James the Lesser na sa tanay, Saint James the Greater. So karong adlaw higala ato karon nga pangayoon ang pagampo sa duha ka mga apostoles no, si San Felipe o si San Tiago.
Abeno padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon. Are nasab kita mga higala sa ato ang kining CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Okay, no? Abeno, ang unang balita nato mga higala, no? The Catholic Church cardinals have called on the faithful around the world to pray for them as they prepare to enter the conclave next week to elect the next pope. Ayan, no? Tanawagan karon ang mga kardinales lukop kalibutan mga higala 135 kini sila kabuok mga higala, no? Ngayampo gyud sila, no, sa ila unyang pagpili sunod semana mga higala, no, Mayo 7 sa ila unyang pagpili kung kinsa gyud ang mamahimong bag-ong Santo Papa. Ayan, no, nanawagan ang tao ng atong mga kardinales. Kapil na niya na si Cardinal Pablo Virgilio David, si Cardinal Jose Advincula, of course, ang naila kay nato nga si Father Chito Amontseña, Bishop, Cardinal Chito Tagle. Okay. Abi na may higala, laing balita gikan sa Vatican gihapon kini one of the final acts approved by Pope Francis before his health declined was the pontifical coronation of Our Lady of Fatima di Binakayan, no? Affectionately known as kining Our Lady of Binakayan, no? Binakayan, no? Magbinakaya, no? Our Lady of known as Imang, no, known as Imang by her devotees. Ayan, no? So, usa jud ay sa mga nahimong kanang panapus nga mga nahimo sa atong talahurong Santo Papa, mao gyud ang pagkuruna sa Our Lady of Fatima sa Binakayan. Ayan, no, sinang Imang. Okay. Narano padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuhon, ari nakita sa ato ang katekisem. Pader, sabahan, kana bang kuan ba? Kana bang sa mga laing relihiyon ba? May nangutana, doon na mo nangutana padre nga sa ato abang pagtulunan, murag talag sara kay mo quote og mga Bible passage. Ay wala na may problema doon tungod kay matud palagi kanang ang ato ang pamaagi sa pagpanudlo, ha, sigon sa akong gipasabot kagahapon, tulo man na sila ka kuan kanang tulo man na sila ka kanang tinubdan, no? Unang-una of course scriptures, no? Matthew chapter 4 verse 4, no? Kining gitawag natong dili mabuhi ang tao sa panlamang kung dili sa mga pulong nga mga gikan sa baba sa Dios. Na magisterium sa Matthew 16 chapter 19, of course, daingon diri nga ihatag ko kaninyo ang tanang gahom sa langit ug sa ihatag ko kaninyo dawata ang Espiritu Santo ug unsay inyo nga itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit, ug unsay idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Unya sa ikatulo nato nga source of teachings ang tradition nato, no? Sa second letter of St. Paul to the Thessalonians, nagkanayon kini stand firm to the teachings that we have been teaching you either by word of mouth or by letter. Sa ato pa ang scripture na ang gyud gihapon kana, no? Pero ang ato ang pamaagi sa pagpanudlo pinaagi manggod sa kanang gitawag natong unsay na sulat sa mga first reading, second reading, salmo ug sa ebanghelyo. Ana ta dapit din ha di base sa ato ang pagtulunan. So masugutag mo kuanta na agud ta ni ana, no? Naagud ta ni ana, dili ta mo ingon nga wala ta nagbase. Unlo lang ang mga laing relihiyon, la mga pastor sa laing relihiyon sige yung gakot kita. Wala kay dili kay ta magsigig quote kay ang atong pagtulunan gibase man nato sa pagtulunan nga mabasa nato sa kanabitang reading sa Santos nga Misa. No ba nga moingon ka nga labi na gyud sa homily moingon ka nga magsigig og quote, no? Dili lang kay kang style ginato, ang style nato scriptures primero atong basahon dayong ato ang pamalandungan dayong moy atong itudlo. Mo na sada, no? So muna siyang pamaagi, ha. Unya, lain pa nga tinubdan usab sa ato ang mga pagtulunan mao katong
mga gipang tudlo na sa mga nahauna ka nato nga nahimo ng mga tradisyon ba, no, nahimo ng mga tradisyon o pananlitan, kining kabahin sa purgatorio, kining kabahin sa misa, kining magrosaryo, kining magnobina, no? So bana nga daghan kay tag mga teksto nga gibasihan ana. Pero at least ang mga gipang tudlo nila ila na nang gitudlo dito sa una pa, munang nahimo silang mga tradisyon. Unya gilig-on ka na pinaagi sa katungod sa simbahan sa pagpanudlo. Ana no? So muna siya, muna nga sa atong kinabuhi napunta ana, no? Muna nga kung dunay mangutana nato, mao po na atong itubag. Pero ang pangutana, no? Mutuo ba po daw sila nato? Ano, muna nga siguro kining ato ang pagkuan nila dili na lang taw kini kung kabahin magdebate ba niya maginamitay og mga Bible kuan may man siya na, pero para nako kana kayo kanang hagu na kayo ba, hagu na kayo para nato, no, kay dili na mong na kinahanglan untang debatihan ang mga pulong ang mga pagtulunan, no, kay iya haragod laman unta taog sa nabtanay gyud kung sa ilang gitudlo iya hapon na atua mo poy atua, no, kay dili man lagi ta pwedeng maghukom kay do na man lagi ta mabasa sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 1 nga ayaw paghukom aron dili kahukman, pero mo lagi na, no, nga usahay kita mo gihukman. So muna nga kung kabahin og debate, no, murag magkainitay gyud usahay kay dili man lagi gyud mo minaw puning atong uban. So siguro ang mapamaagi siguro na nato aron pagpasabot nila kung unsa ang ato ang pagtulunan, ato sigurong tubagon og pangutana, no. No, panalitan ingon sila nga wala may gamit og Bible. Tuwag na doon naman yung mga butang nga naa sa Bible, pero dili na kinahanglan natong i-quote, kinaan naman na sa din ha, no, panalita na ato lang ko na pangutana. Ang tanan bagyong butang ining kalibutan na kinahanglan nga makut ginato sa Bible word for word, hindi naman siguro kay ano ba siya embedded naman na sa pagtulunan kay kanada ang higugmaa ang Dios labaw sa tanan, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, dala naman na tanan ug sa kuan pa na embedded naman na sa ato pa na nang nahilakip naman na din ha, no, nahilakip naman na pareho ba sa pan ba nga dunay patubo kung pangutan-on nimo nga naabay patubo ning inyong likuan, naabay patubo ning inyong kining pan tubag na naadyo na ginaw nitubo man na, no, so do pa mo gihapon sa ato ano nga kung pagtulunan nato dili pa iya ni Kristo, dili unta motubo ning dili gud unta motubo ang Katolikong simbahan, no, yan ano. So daghan kay mga pagtulunan nga dili na kinahanglan nato nga i-word for word pag yun nato ang pagkuan, gitawag nato og pagpasabot pinaagi ginamit ang mga teksto sa Biblia, yan ano. So ingon ana, so daghan kayong ingon ana mahigala, no, o panalitan ka na pagigugma sa Dios labaw sa tanan o pagigugma sa tong isig katawo. Kanang ang pagigugma nato sa tong isig katawo kanang matimpog o da ako nakasulay ko ana ha, pag-abot itong nabagyo bang Odette, no, pag panahon niya naghinatagay na og kuan, naghinatagay na og ayuda, wala ba ang nagpili og isa tagaan basta kay muduol tagaan na ba ya. Wala ba ta niingon nga katorang Katoliko mo tagaan ha, katong dili Katoliko dili ra tagaan, wala kay musupak naman na sa pagigugma nato sa atong isig katawo ingon ni ana, no. So na nga mga laing relihiyon of course makasabot ra pud ta kay sola scriptura maguni sila, ang ilahang pagtulunan sola scriptura, sola fide o sola gratia, nga sa ato pa ang tanan nilang mga pagtulunan gikutlo gyud nila gikan sa Biblia, no. Muna nga i-apply po nila diri nato, dili lamang daw nato na i-apply ang inyong pamaagi diri namo kay lahi man po ning amua kuan man ning amua kining kanang gitawag nato og tulo man ning amua nga pagtulunan nga gikutlo, no, kanang gitawag nato og scriptures pag Biblia dayong magisterium dayong tradisyon, mo na tulo man ning amua. So kung ang inyo sola scriptura, sola fide, sola gratia inyo sad na, no, dili naman ta maglalis kabahin ana kay kini gyud tinuod mga laing relihiyon sola scriptura gina sila tanan lang ipanudlo gibase gid nila sa Biblia, no. Pero tu naman lagi giingon si Kristo sa kinibitang
kung atong basahon mga higala sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, gisultihan malagi niya ang mga apostoles nga, kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Kung unsay idili ninyo dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. In other words, dunay authority ang kining mga apostoles pag-formulate og mga kanang pagtulunan. Unsay itugot, unsay idili. No, sa to pa, pero dili ta ang mabalaka kay kana ba yang paghimo sa mga apostoles pinamalandungan baya pud na. Binasir ba gihapon sa kinasingkasing nga paghigugma sa atong isig katawo ug sa atong Ginoo. No? So sagdi laman pero doon na mga laing pagtulunan gyud nga mura og dili gyud kaayo mudawat ining atong mga pasabot, no? Puna nga siguro ipaagi na lang po nato aron masabtan gyud, ipaagi na lang po nato og pangutana, no? Pananglitan moingon kita nga pananglitan nga unsa man kinahanglan pa ba gyud nga ang nga mabasa pa gyud sa Biblia para mutuo ka nga palangga ka sa imong ginikanan. No? Ang dahong pangutan ato kung sulay pangutana mga lahing relihiyon. Palangga ba ka sa imong ginikanan? Ngayon siya nga, palangga. Nakabay pabasa din na sa Biblia nga. Kanang palangga ka sa imong ginikanan. Basta ikaw rin nagtuuan na, niyang imong ginikanan, wala di ay. So, palangga ba ka sa imong magulang? Palangga. No? Kung man, naabas Biblia nga, kanayon nga, palangga ka sa imong magulang. Umingon ka nga, dili lang. Okay, nakita na maguna sa iyahang binuhatan, no? Nga, gipakita man gyud sa akong magulang pinaagi sa buhat nga kanang iyang kong palangga mapunta, no? Na dili man siguro wa man siguro para nila do na tay mga gipanghimo nga dili nato dali nga masabtan gikan sa Biblia, pero pagkangalan sa atong mga mayong buhat ang masabtan nato nga kita nituo kita Ginoo na, di ba, no? Pareho lagi itong sa kuan katong Odette nga ako nagnisoroy ko sa mga kabaranggayan nga katupag yung barangay manghigala lang halabihang dahalang laing relihiyon. Dito ko sa og nakatultol mo diri sa Yungon, dito ko sa Iniban ug sa Awa nya kining duha ka mga barangay manghigala halos katungaan puros laing relihiyon, dili noon kay usara ka relihiyon, daghan na mga sikta. Nagawtan ko dito wala mi ako niingon nga kining atong hinabang para sa Katoliko. Dili ba wa pa miningon ana tanan natangan gyud basta pero ang among priority nga gitagaan katong yung naguban kay mo may labaw nga nanginahanglan, no? Doon na dili man gyud tanan nga tagaan, pero doon nagipila nga labi na gitong mga naguban nga nakuan gyud. Doon na po'y uban nga naguban gyud pero wala matagay kay kulang ra man na ingon ni ana, no? Pero naikamot gyud mi. So klaro na ha so mga atong mga kini akong magpasabot karon para ra punis mga Katoliko, no? Nga pero wala ko nagpasabot para sa mga laing relihiyon kay di mo gihapon na sila buto, pero kita mga Katoliko ina ra gyud so kung lisod-lisuro na gyud ta kabahin lagi ni ining kinibitong naaba sa Biblia o wala, ato na lamang silang tubagon pod pinaagi og pangutana nga miingon kita nga dili man siguro tanan nga mga butang ining kalibutan na gikinahanglan pa gyud ang Biblia para may atong gamiton pagtubag. Sample, no? Palangga ka ba sa imong ginikanan? Palangga. Naabay mabasa sa Biblia nga balangga ka. Piniluso po ang dating, pero at least makaingon kita nga naa gid ay mga pangutana nga ang tubag di wala na kinahanglan ang ibase pa nimo sa Biblia. Klaro? Klaro ba? No, pananlitan. Manggihatagon ka ba? At naabay mabasa na to sa Biblia nga manggihatagon ka. Ang laing relihiyon na higala mo, binuang mo na yung mukha pa. Dili, kuana na siya. Dala ra po ng komedya ba? Kaya ang pagpasabot yun natong mga Katoliko, doon ang mga pangutana ni ining kalibutan na kabahin sa relihiyon nga wala na, nga pwede ra nga imong tabagon bisan dili binasi sa Biblia. Kaya doon na magyutanan nga, doon na kailangan mga relihiyon, muingon, magkidayin sila nga naabay mabasa sa Biblia. So kitang Katoliko, wala rataan ang doon na may mabasa sa Biblia. Para nato, basta pinasubay sa kaubuton sa Dios, pinaagi sa gugma, no? Pinaagi sa gugma nga gipakita o pagtahod, paghigugmaay, pagminahalay, pagtinahuray sa usag-usa, wala na kinahanglan na ang teksto sa Biblia para ana, no? Mutuo ra gid ta ni ana kay mao man ay pinakamatud pa
pinaka-essential na pagtulon ani Kristo. So ato nang balikan. Ato nang balikan gahapon sunod adlaw mahigala ka ng tapika. Nabi na kuan ko ron. Medyo na kuan ko gamay na napikan ko gamay kay medyo ulo apik yung danga kay schedule, no? So din lang nakita kutob ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia ka manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios makayagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.